DXDC Radyoman Report. Mga kasama, gatusan ka mga individual ang malipayong nidawat karong adlaw sa atong serbisyo. Pinaagi sa Maria Corina Canoe Feeding Program, isip padahin sa atong ika-11 katuig na selebrasyon sa RMN Foundation. Gani, maasas nato nga nagmalampuson kini tungod makita sad nato ang tamis nga mga pahiyom sa atong mga benepisyaryo diha sa pag-avail nila sa libreng masahe, gupit ug labi na ang makabusog na mga food packs. Gani nakaistorya nato ang usa ka Susan Aguilar, 59 anyos, magikan sa buhangin nga gituyog gyud og anhi ang dikot aron magpamasahe siyang sakit sa ulo ug likod. Samtang nakahinabi usab nato ang atong kasama nga usa sa nagpaluyon ining aktibidad aron maduso kini nga programa sa Davao nga si Radzuman Misal Meral Galve. Iyang gibutyag na pipila na ka mga nakabenepisyo sa RMN Foundation ang mga kabaranggayan o eskwelahan maong sa pagkakaroon na pili ang dikot tungod nakita nga pipilasad ka mga tao dinhi nagkinahanglan sab og serbisyo. Which dinhi daghan pud baya og mga nanginahanglan dinhi. Kinsa man ni sila kaning mga porters nato, mga drivers, mga nagapanilig dinhi ano. So sila na po ang atong palipayon kay murag sila man ang nagapanerbisyo god, di ba? So this time tungod sa ilang pagpanerbisyo kita na po mo serbisyo sa ilaha. Gikan sa Davao City Overland Transport Terminal Kandikot, kasama mo sa balita og serbisyo publiko, Radzuman Ivy Parido, Tatak, RMN. Tatak RMN.